Mga pamalandong sa kaluoy ug gugma sa Dios na ining panahon sa COVID-19. Hangin gasa sa Dios. Nining tuig nga nagsaulog ang atong nasod sa 500 years of Christianity. Nagsagubang paghihapon kitang tanan sa COVID-19 virus. Wala pa muhunong ang pag-anto sa katawhan tungod nining maong sakit. Gani karon mibalik ang pagsaka sa mga kaso, lakip ang kamatayon nga nahiaguman sa uban. Ako naigo sa COVID-19 na misangko sa akong pagkahospital. Sakit ug lisod ang maong kasinatian. Sa grasya sa Ginoo, naayo ako. Ug kadtong maong hitabo, nagdala ako sa lawom nga kaamguhan sa buhi nga Dios nga naglihok sa kalibutan karon. Bunga sa maong kasinatian, nakahimo ako og mga pamalandong, kabahin gayod sa kaluoy ug gugma sa Dios. Taliwala nining panahon sa COVID-19. Kini gasa sa kahitasan. O ako mapaubsanon apan malipayon nga mopaambit niini kaninyo nga gipahaom ko usab sa tema sa 500 years of Christianity, gifted to give. Sa diha nga natakbuyan ako sa COVID-19, sa sinugdan wala ako'y mga simptomas sa akong kalawasan. Walay hilanat, walay ubo, walay sipon. Apan dihay diyutay nga kaluya sa lawas. Niadtong panahona, mingon ako sa kong kaugalingon na tingali, epekto lamang kini sa walay pahuway. Walay maayong pagkatulog. Tungod sa duha ka semana nga pagka-ospital sa akong inahan, nga misangko siyang malinaw nga kamatayon. Tungod sa katigulangon. Ang kakapoy, akong namatgunan. Mga usa ka semana, human sa iyang paglubong ug sa katapusan sa pangadi. Niini usab nga mga panahuna. Tungod kay usa kakauban nako nga pari sa parokya, nibati man og mga simptomas sa COVID-19 nga nisangko siyang pagka-ospital. Nagpa-swab test ko. Ug tuod man human sa tulo ka adlaw ang resulta sa akong reverse transcription polymerase chain reaction or RT-PCR test. Na positibo ko sa COVID-19. Apan samtang nagpaabot pa ko sa resulta, akong namatgunan nga dihay inanay nga kalisod sa pagginhawa ug kasakit sa dughan. Ilabi na kun muginhawa kog lawom. Salamat sa tabang sa duha ka doktor ug nurse nga mga parokyano, natauran ko og medical oxygen ug nahatagan og mga tambal nga mao gyud nakasustener. Ilabi na sa pagginhawa nga sa nagkadugay na nagkalisod gayod. Mao nga sa pagkadawat nako sa resulta, gidala dayon ko sa ospital nga gipahigayon sa atong arsobispo o sa LGU sa Konsolasyon. Mga tungang gabi kadto sakay sa ambulansya, gi-oxygen ko kay naglisod naman sa pagginhawa. Pag-abot nako sa emergency room, usa sa unang gihimo sa mga nagatiman, mao gyud ang pagtaod sa rebreather mask, puli sa nasal cannular nga akong gigamit. Kay nagkinahanglan naman ko og oxygen, mga 6 liters per minute, kay sumala sa pulse oximeter, mikunhod man ang akong oxygen level, ubos na gani sa 90, nga maoy borderline sa normal nga kahimtang. Hangin, paghanggab sa hangin, kalisod sa pagginhawa, mao gayud ang akong unang giantos sa sakit nga COVID-19. Nga nagsugod na pag-atake sa akong baga. Apan tungod sa oxygen, naarang-arang ang akong gibati bisan sa kasakit pa sa dugan ug kalisod sa pagginhawa. Dito sa emergency room, sa kahilom, nagpasalamat ako sa Ginoo. Wala ako nihabiyai. Siya gayud ang naghatag og kahigayunan nga makakita dayon ko og tangke sa oxygen samtang wala pa ako madala sa ospital. Siya gayud ang nagpadala og mga doktor og nurse. Ug uban pa mga tawo nga mao'y nagtan-aw og nilihok aron matabangan ang akong kahimtang. Bisan sa sinugdanan pa niining krisis sa akong kinabuhi, kaluoy ug gugma gayud sa Dios ang akong nasinati. Pinagi sa paghatag og hangin aron makaginhawa.
Pinagi sa paghuyop sa hangin ang Dios mo'y naghatag og kinabuhi, sa diha nga gimugna niya ang unang tao gikan sa yuta. Siya ang naghatag og gininhawa aron kita makahimo sa unang hilak, sa diha nga kita nahimugso. Ug samang Dios ang naghatag sa hangin, sa diha nga ako naningkamot sa paghanggab niini tungod sa COVID-19 virus. Ang hangin anaabiya kanunay, dili makita apan nagalibot kanato ug nagmatuod giunsa kita pag-agak sa Dios nga naluoy ug nahigugma kanato. Pipila lamang kagutlo mawala ang hangin nga libreng hinatag sa Ginoo, umukunhod sulod sa lawas nato, mamatay kita. Ang hangin gininhawa gikan sa kahitasan, gininhawa sa Dios, gininhawa sa kinabuhi. Ang hangin usa lamang sa dili maihap nga mga gasa nga gikan sa Dios aron kita mabuhi. Apan may mga panahon nga ang kaayo sa Ginoo sama sa hangin mabaliwala o makalimtan lamang hangtod nga kini ni kinahanglan. Mao nga mahinumdong ug makaambo unta kita nga mapasalamaton sa kanunay nga sa atong kinabuhi ining kalibutan, ana ang grasya o mga panalangin nga makanunayon nga gihatag sa Dios aron makabaton kita og makahuluganon nga pagpuyo. Mahinungdanon sa itong mga pag-ampo, mao gayud ang kanunay pagdahi ug pasalamat kaniya sa iyang mga gasa, makita o dili makita, madako o magamay, buhing timaan sa iyang presensya sa itong kinabuhi ug sa kalibutan taliwala ni ining pandemya. Akong panghinaot na kining akong yanong pagpaambit pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, makadugang bisan jutay man lamang sa atong pagtuo, paglaom o paghigugma sa Dios. Kinsa nga una og labaw sa tanan, naluoy og nahigugma kanato, bisan pa man nga aduna pa kitay tagsa-tagsa nga mga tinguha ug mga pangamuyo nga nagpabilin nga wala pa'y katumanan. Kaya ang gugma o grasya sa Ginoo, paigo ragyod kanato. Ang atong pagtuog pagsalig sa buhing Dios, magdala ra gihapon kanato sa makahuluganon nga pagkinabuhi, taliwala ni nag-antos nga kalibutan, ubos sa iyang kanunay panalangin.